Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Magpaabot ko lang to. May nanawag ang abogado tingalin. Lando? Anong gitutukan naman imong cellphone? Kinsa man din ang nanawag? Si Chuna kini. Ang imong asawa ka nang nanawag? Di ko lang una siya tubagon. Pero kung dili na nimo tubagon, basin kun mo anhina siya din Helena, ayaw kahadlok sa kong asawa. Oy, ibutang sa imong huna nga ikaw ang akong gustong ikauban hangtod sa hangtod. Salamat kami hunong na siya sa pagtawag. Lando, matangtanggit ka sa imong kinabuhi ka ng imong asawa. Helena, ayaw kaguol. Pinaagi sa tabang ni Sir Alejandro. Makalingkawas ko kan Chuna. May gi-text siya. Unsa man? Animal. Oh, Tubag ako. parehas lagi na siyang sinultihan ni Ma'am Julia. Mao ka na nga akong asawa. Madaw-dawgon. Ug bastos. May lain sa siyang text. Magkita ta sa ato karong gabi. Makikita siya dito sa inyong bay? Unsa man akong tungahon? Lando, imo siyang asawa. Og ang dili ka gusto nga masong siya din pakikita niya sa laing dapit. Sige. Tungod nimo. Makikita ko niya. Si Sir Alejandro na rin nagbel. Sakon sa una ko siya sa taas. Unsa? Nanawag ko no si Chona kang Lando? Pero dili tubagon ni Lando? O reklamo ni Chura. Bangag mo ni Bayana. Aw, musamot sila kagubot kung bangag na siya. Aw, mag-antos siya ini. Siya ro dili mo hunong si Alejandro sa pagtabang ni Helena og Lando. Murag malingaw ko dito, Julia. Pantayan lang diya ang mga lihok ni Lina Orlando, ha? Kaya ko na bahalang musulsul ng Chuna siya buhaton. Sir Alejandro, may tuyo ka na ako? Naana ba si Lando? Sir, naana. O nagkasulti na sila ang abogado nga imong gipaato ni Lando. Mayo noon. Sir, nakadungog man ko nga dako og bayranan ka na magpaanular og kasal. Oh, dako kaayo Helena. Pero, nganong imo man gibuhat para namo ni Lando? Nakabati ka na sa akong gisulti. Gusto ko nga makitang malipayon kamong duha. Nga magkadayon kamo. Dili sama namo ni Silis. Salamat sa imong pagsabot, sir. Unsa man? Ready ka na ba nga muasoy na ako sa sumpay sa dayari ni Silis? Ready na, sir. Natiman-an gini mo ang detalye sa iyang gisuwat sa dayari? Sir. Tungod kay Unsa, Helena? Tungod kay daloy kaayo ko ni Celes. Ingon sa makita akong kaugalingon siyang dapit. Sige, sumpay na ang imong giasoy nako. Manang, Uy, hain man si Helena. uy. Nganong nangita man ka, ma'am? May tuyo ko niya, Manang. Mong nangita ko niya. Ayaw na lang og pangutana, good, kung nganong nangita kong Helena. Manang, ayaw kalimot, nga katabang ka lang. Oh, tuod di ay no.
Ay nalimot man gyud kong katabang ra ko oy. Ay, nindot man gyud kayong hunahunaon nga ako lang untay agawon. Manang, Ay dong. Ma'am Julia. Oh, nga nang may atras ka man, Lando. Sud dire. Manang hilagot ako nga mulakaw ko kadiyot. May pakikitaan lang ko. Oh, nahuman ka naman ka sa imong trabahoon karong adlaw. Okay, lakaw lang. Salamat mo. Manang, sultihi lang si Helena nga milakaw na ko. Nahibaw na to siya kung asa ko. Oo, sige dong. Sweet naman di ay kaayon ng duha. Aw sila gyud magdayon, ma'am. Kung maanular ng ilang kasal. Unsa? Maanular. Oh. Angayan man sad sila nga maoy magkadayon. Kay pulos mga bugo. Pero ma'am, maayo ra gyud nga bugo na sila. Kay si Helena, siya maoy nag-atiman ni Sir Alejandro kay bugo man siya. Wa kay problema kay pinangga imong bana, ma'am. Unya si Lando, maoy nagpanindot palibot sa bay, all around panday, hardinero, gwardya, kay bugo man siya, ma'am. Unya, ikaw gyud ang bright, ma'am, kay ikaw gyud ang nahimo namong agawon. Ginsulto ko nimo manang. Uy, wa, ma'am, uy, insulto din ang mudagtan nimo. Ah, hilom dia. Mulaban kanila kay parihas man mo. Oh, may rasad nga nabugo ko, ma'am. Kay kundi pa ko bugo, lain ang inyong kusinira ron. Buweset ka! Tuan na, misibat ng agaon kong kaging utok. ay, nako, Ma'am Julia. Layo ra gyud kay kasdagan sa kong utok, ma'am. Helena, Di na ba takutob sa kong asoy, sir? sa dihang gipahimuan kog duyan nga kahoy si Celis. Sa luyo. Maumaday ito, no? Nabasa ko sa diary ni Celes nga o sa kaadlawan na miabot lang ako yung imong pangasuonon. Gwapa ko no kayo si Vilma. Og onya, mas nasakitan si Celes sa dihang sa atubangan nila mga katapang. May propose ka og kasal ni Vilma. Napugos ko sa pagpropose o kasal sa ilang atubangan ni Celis. Kay mao'y gusto ni Mama. Wa ko kasabot kung ngano. Onya, midagan si Celes ang kwarto. Og dito, ihilak siya maayo. Uy kabutangan sa kasakit nga gibati. Dili niya kini mahimong isulti. Sa hangin lang kini niya mahimong isuhat. Kadako di ay sa kung sa ni Celis. Dahil gayon nga nag-ungan. Nakita ka ni Salas gikan sa bintana sa bahay sa katapang nga nagpasinguhan. Nagsandig sa punuan sa kahoy. Unya, magulanon ka. Tungod kay human sa akong pagpropose o kasal kang Vilma. Misamot kabugat ang akong gibati. Gusto kong mo atras. Pero dili ko na kinimahimo. Sige. Padayon. Gisira ni Salas ang bintana. Nauwaw siya sa iyong gibuhat. Apan, wa madugay. Niabli ang pultahan siyang kwarto. Nakita ka niya nga basa kayo. Nagtutok ni Salas. Dili ko na maanto sa akong gibati ni Antong Higayona. Imo siyang gituol. O gigunitan sa suwang. Og, Gihagkan ko siya sa gabil. og mihunghong ka. Ganong karon ka pa man moabot sa akong kinabuhi, Celis. Wa makasabot sa yung gibati si Celes. Tungod kay kimahal ka usab niya. Ikaw lang ang tag-iyas kasing-kasing ni Celes. Ikaw lang, sir. Helena? Helena? Mugawas na ako, sir, ha?
Ganito na pa may pipinahalay nga kanong papag. Helena, Manang, uy Inday, nganong naghilak ka man? May nahitabo ba ni Sir Alejandro? wa man manang. Nga unsa man tong bata, ah? Naghilak magmaayo? Nga nagdili magyud ako kapunggan ang paghilak. Nga ako may sakitan sa kapakyasan sa kugma sa kong inahan. Unsa naman sad nang hilak-hilak nimo? Helena? Laing padugang sa pustan sad ni aron maluoy og samot nimo si Alejandro. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.